So ang 5 kadalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal, o gisirhan ang pultahan diha na mga kaigsuon. May gugmaon namong Dios, salamat sa higayon nga kung diin kami makatuon na usab kami sa imong mga pulong. Nasayod gayud kami amahan nga kani nga sibya namo, daghan gayud nga mapanalanginan. Labi na kung ang gahom sa balaing espiritu maoy magkunsad sa matag usa. Labi na sa imong magsusulti nga paggagamiton karon. Nagahangyo kami amahan nga unta nga ikaw magapasaylo sa among sala, tagai kami sa grasya nga kabalo kami nga dili kami angayan, panamahan tungod kang Kristo nga among manluluwas, inaagi sa among pagtuo. Nasayod kami makadawat gayud kami og panalangin labi na karong kagabihon. Tabangi kami sa imong mga pulong karon nga unta maghatag kani kanamong kaalam ug labaw sa tanan kabag-uhan sa among kinabuhi. Salamat amahan sa pagtubag ni ini nga pag-ampo among gisalig ning tanan sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, mga kapaglaom diri na ta no sa atong topiko karon, pero ako gini nga ako na ning gisulti kagabi nganong the art of waiting. Ang gusto nako mga kaigsuonan nga mahimong topiko nato karon kay lagi no sa atong kinabuhi karon kibali ang atong kahimtang nagapaabot tas pagbalik sa atong Ginoo. Ug ang pangutana lagi nga samtang nagapaabot ta unsa may atong buhaton mga kaigsuonan sa atong kinabuhi. Gani ang uban tingali kanato nagpangutana nga Ginoo ngano man nga ang among mga katigulangan kaniadto nagpaabot na sila, nagtuon na gani sila nga sa ilang panahon mo abot ka, pero hangtod karon nganong wala pa man ka ni balik. Pero mga kaigsuonan sa ako pang gikaingon sa atong naging gabi no, ako gining gi-search sa Google ba kung unsa may leksyon nga itong makuha sa konsepto sa The Art of Waiting, nihatag siya nindot kayo nga description mga kaigsuonan. Ingon pa niya, The Art of Waiting is the practice of patiently navigating periods of inactivity or anticipation, transforming them from frustrating delays into opportunities for growth, reflection, and deeper understanding. Kung imo na mga kaigsuonan nga i-apply sa espirituhano nato nga pagkinabuhi, makita nimo mga kaigsuonan ang katuyuan nganong gitugot sa Dios nga magpaabot ta diha kaniya. That's why we call it the art of waiting, because we need to take the opportunity sa ingon pa diha for growth, for reflection, and deeper understanding. And of course, ang pinakalabaw sa tanan, a deeper relationship with Jesus Christ. Ug karon nga gabi, ang atong uluhan is the fuel of life. No, aside naman taning the fuel, daghang kay mga tao karon nga nabalaka na bisan ako gani nung una ko mga kaigsunan nga tungod aning kay tabo nga mga gera, no, mao itong topik ko kagabi nga aduna gyoy mga gubat nga nagakaitabo, posible na pud nga maapektuhan ta mga kaigsuonan diri sa Pilipinas kay basin nga musaka na usab ang presyo sa mga petrolyo o sa mga gasolina mga kaigsuonan nga atong importante kay nga galamiton nato karon para mahimo ta mabombilize kanunay. Kay nga naman, importante kaayo ning tubil mga kaigsuonan. Importante kaayo ning fuel. Og sa atong kinabuhi, aduna pud ni fuel. Sa gikaingon pagani nako, ako ning gi-advertise ganina dito sa akong Facebook account nga, unsa man ang makatabang kanato nga, makapadayon ta sa atong journey sa kinabuhi. No, unsa may muhatag natong kasiguruhan nga, pag-abot sa panahon, di gyud ta mapakyas. Ang ato nga gisugdan nga pagtuo ngadto sa Dios, ang atong gisugdan nga journey kauban sa atong Ginoo, makasiguro bata nga makalampos kita niini, adunay padasig ang balaang kasulatan kanato mga kaigsuonan. Ug atong sugilanon karon, no, masintro siya sa Mateo 25. O gani gibutang nako dira sa screen ninyo mang mabasa ang mga objectives, no, ang gusto nako nga mga leksyon, no, mga leksyon nga makatunan sa matag usa. Unsa man ang atong makuha samtang kita nagahulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Ingon pa diha akong gibutang, una,
makatabang kanis pagmatuto kanato sa pagkamatarong samtang tang nagapaabot mga kaigsuunan. Og ikaduha, of course, oportunidad usab kani nga kita makaintra ta, makaapil ta sa pagpahat sa minsay sa kaluwasan ngadto sa atong isig katawo. Gani ang atong tutukan karon sa Mateo 25 mga kaigsuunan. Kay sa Mateo 25 adunay tulo ka mga sambingay. Og kaning tulo ka sambingay mga kaigsuunan, kanunay nako ni ginawali, especially sa revival and reformation nga akong ginakandak sa mga churches. No, labi na sa akong pag-district leader kaniadto, ang una ginakong buhaton basta moabot ko sa district, i-revive ang tanang kaiglesiyahanan mga kaigsuunan. Mao bitaw nang kaniadto kada semana ko may wali, tagsa ka semana na sulod sa simbahan unsay katuyuan, mapadasigan ang mga kaigsuunan, mapahinumduman sa mga saad sa Dios og sa buluhaton nga iyang gihatag kanato. Mao na nga ang akong asawa mga kaigsuunan sige ingon sa akong gimingaw man ko atong panahon nga naata sa distrito nga kung diin nga kada semana ka dunay wali, no, samtang buros pa ang akong asawa kaniadto, sige siya paminaw sa mga wali mga kaigsuunan nga akong ginakandak sa mga churches ug nagtuog yun mi nga among anak pod samtang siya nagadevelop sa taguangkan sa kong asawa, sige pod siya kadungog mga kaigsuunan sa mao nga mga wali. O tingali nga among anak karon mura pod og nagapractice nagwali, hindi pa kabalo mo istorya, no? Kay tungod nga kani importante kay mga kaigsuunan og kani gyud nga mga sambingay nga makita sa Mateo 25 di gini mawala mga kaigsuunan sa akong wali. O gani no karon nga semana madunggan gininyo ni. Wala man koy panahon tingali makabisita sa inyong iglesia para ma-share nako ni kung unsa poy gihatag sa Dios kanato nga mga leksyon diri sa atong pagsibya karon mga kaigsuunan atong makatunan. Og ang unang sambingay giuluhan na siya ang napulo ka mga ulay nga mga babay. Anong gitawag nato ni siya nga ulay kay gitawag ni sila nga mga 10 virgins mga kaigsuunan, no? This is the parable of the 10 virgins nga gibahin kani sa duha ka grupo ang mga kababayen-an, ang lima ani gi-consider nga mga wise og ang lima gi-consider nga mga foolish mga kaigsuunan. Ug sugdan na nato ang atong pagtuon niini. Kani Mateo 25 no, sugdan nato sa bersikulo 1 ug bersikulo 2. Unsay giingon sa balang kasulatan mahitungod ani nga sambingay. Sumala pa sa bersikulo 1. Niadto unyang adlaw, ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nang lakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang lima kanila ug maalamon ang laing lima. So gingon din mga kaigsuunan nga duha lagi ni ka grupo kaning mga kababayen-an ba nagapaabot sila sa pamanhunon sa groom, no? Tingali kani sila nga napulo mga kaigsuunan, mga kuan ni sila mga ginatawag nato sa tong panahon karon nga mga bridesmaid, no? Nga kundiin dili na nako masaysay ang kultura ni ini mga kaigsuunan sa karaan nga mga panahon labi na sa panahon ni Jesus, pero mao ni ang sitwasyon, no? Adunay ang pamanhunon ginapaabot nila nga moabot sila nga dapit aron nga mo tambong siya dito sa mao nga kasal. O aduna ni siya parade nga mahitabo mga kaigsuunan, pero wala sila na side unsang mga takna ang muabot ang mao nga pamanunon. That's why nga gapaabot ra gid sila mga kaigsuunan og usahay, muabot og gabiin ang ilang pagpinaabot. Gani no, kung aron nga mas maklaro nato ni ako pong ibutang sa in English mga kaigsuunan. Ingon po sa King James Version. Then shall the kingdom of heaven be likened unto 10 virgins. Kaya giingon sa binisay dito, dalaga, pero diri mga kaigsuunan sa in English, gitawag silang virgins. No? Kaya gamito nato nga pulong unya, mga kaigsuunan, importante kayo na. Which took their lamps and went forth to meet the bridegroom. And 5 of them were wise and 5 were foolish. And I know nga very familiar ta ani nga sugilanon mga kaigsuunan. So, atong tutukan kadali ang pulong nga virgin mga kaigsuunan. Sa original nga Greek nga Griego nga sinultian Parthenos mga kaigsuunan. O gitan-aw nako unsay posible nga meaning niini nga pulong nga virgin or Parthenos. Gani especially ang iyang spiritual meaning, no? Ingon pa diha that also signifies purity, innocence, untouched or uncorrupted. Mao bitaw na sa Bisaya dito akong gibutang nga ulay sila mga kaigsuunan. They are
pure. So kani nga mga babaye, no, maingon na to nga sila ang gahulagway sa kaputli. Bisan pag nabahin sila sa duha ka grupo nga gitawag ang 5 nga manggialamon ug ang 5 danghagon mga kaigsuonan, pero silang tanan parihas nga putli. Og dako kani nga leksyon mga kaigsuonan, og dako gahatod kanato kani og dako nga pagpamalandong, seryoso nga pagpamalandong kay di ay kaning napulo sa atong kasual nga pagbasa, dali ra nato bahinon. Pero basig malimta nato mga kaigsuonan nga silang tanan, puro ni sila mga partenos, puro ni sila mga putli, mga kaigsuonan, ulay nga ginatawag. Mao bitaw nag-ingon ang Christ Object Lesson. Page 406. The two classes of watchers, o kato silang napulo ka mga babae, duha ka klase, represent the two classes of who profess to be waiting for their Lord. They are called virgins because they profess pure faith. Tanawan ninyo mga kaigsuonan. Og sumala man sa sugilanon, nagdala man sila sa ilang mga suga o lamparahan, giingon po diha, by the lamps is represented the Word of God. So ang unang nga leksyon nga atong dapat masabtan ni ini nga sugilanon, nga mag-resonate ka natong tanan, kani nga mga nagpaabot sa Dios nga napulo bisan pagibahin sa duha ka grupo, puro ni sila mga putli mga kaigsuonan, putli nga relihiyon, putli nga mga katawhan sa Dios. Nagadala usab sila og Biblia kay sumala diya aduna sila lamparahan nga maoy nagarepresenta sa pulong sa Ginoo. So makaingon ta nga kani nga mga tawo kung atong makita sa atong panahon karon, dasig gyud kaayo ni. Makaingon gyud ka kani nga mga tawo, mga relihiyoso. Tingali uban kay maayo kay buwali. No, maayo kaayo mo gama og programa sa iglesia. Maayo kay mo dumala og mga proyekto ug nagagunit sa pulong sa Dios, maayo mo saysay sa pulong sa Dios mga kaigsuonan. O tingali ang uban maayo gid kaayo mo argumento nga di gyud mapildi ang ilang di gyud mapildi pag abot sa mga maingon nato nga mga diskusyon sa Biblia mga kaigsuonan. These are pure people, partenos, virgins mga kaigsuonan. Og magpadayon tas mao nga sugilanon nag-ingon siya. Ang mga danghag, katong 5, nagdala sa ilang mga suga, apan wala magtagana og lana, nga igdudugang samtang ang mga maalamon, nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana, uban sa ilang mga suga. Diri na mga kaigsuonan. Kay makaingon ka, nga dili man nimo kung imong tan-awon lang gyud sila mga kaigsuonan sa maingon na sa ilang kung giunsa sila paghulagway sa ilang pagpangalagad, di gyud nimo makita ang distinction mga kaigsuonan. Kay ngano man puro pod sila mga virgins, puro pod nagadala og lamparahan, pero di ay adunay importante kaayo nga bahin didto nga dili tingali makita direkta sa atong mortal nga mata. Pero ang Dios ang nasayod ni adto mga kaigsuonan nga di ay ang 5 wa man sila nagdala og reserba nga lana mga kaigsuonan nga maoy nagahatag og kahayag sa mao nga lamparahan nga ilang gidala. Og kabalo naman tingali taani, no, kung unsay leksyon ni ini ug unsa man gani ang gipasabot sa mao nga lana. Now kabalo naman ta nga ang mao nga lamparahan mauna ang kanang sato panadiri sa Binisaya atong palong-palong mga kaigsuonan, no? Magahatag man na og kahayag kay naplastar man na manay sudlanan, na manay siya pabilo, pero mga kaigsuonan sa atong kasinatian kabalo na taan og wala na gani kay gas o sa ilang sitwasyon kanito walay lana mga kaigsuonan. Di gina mo siga wa ginay pulos mga kaigsuonan, pabugat ra na sa imong mga bitbitunon. Ang importante, nga naa na siya ilana, aron musiga siya, aron mapuslan siya mga kaigsuonan. So, ang lamparahan nga nagasimbolo sa Biblia, sa pulong sa Dios, pakaingon ka mga kaigsuonan nga, mahimo ka ni siyang mahinungdanon kung aduna ni siya'y kahayag. Og nanginahanglan di ay ka ni siyang lana. So, unsa di ay ang lana
no, sa Biblia. Unsa man day ang lana sa pulong sa Dios nga maoy makahatag og kahayag mga kaigsuonan. Kay pwede ra gid ay ka nga magsigi kag bit-bit og Biblia. Maayo kay ka mga kaigsuonan musaysay sa Biblia. Pero doon na di ay posibilidad nga dili kani makahatag og kahayag mga kaigsuonan kung wala kaning lana og sumala pa, no, sa Christ Object Lesson 411. The oil is a symbol of the Holy Spirit. Unsa daw? Ang mao nga lana nagasimbolo sa balaang espiritu. The class represented by the foolish virgins are not hypocrites. So kato nga mga, maingon na to nga foolish na ganyan, danghag ang tawag sa ila, sa uban pagani nga paghubad sa Binisaya, buang-buang ang tawag kanila mga kaigsuonan. Pero ang giingon dire, dili ni mga hipokrito. Kay akong balikon ulay baya ni mga kaigsuonan, virgins baya ni. Gani nagsulti ko ganina, dili gini mo ma-distinguish mga kaigsuonan kung kinsay foolish ani o kinsay wise ani. Kay puro man adunay lamparahan mga kaigsuonan, no? Puro pud sila mga virgins. Pero sumala dire dili ni sila mga hypocrites. They have a regards for the truth. So aduna gid sila maayo nga pagbati sa kamatuoran. They have advocated the truth. So ang kamatuoran gani ila pa ning ginawali, ila pa ning mga kaigsuonan nga gina-promote sa mga katawhan. Possible ila gining ginatudlo mga kaigsuonan. Oh, ginatudlo, gina-advocate ginila. They are attracted to those who believe the truths. Sa ato pa, makighiliusa po ni sila sa katawhan sa Dios nga nahigugma o nagatuos kamatuoran. Pero mauna ni ang adunay mga kaigsuonan. But they have not yielded themselves to the Holy Spirit's working. Mauni ang nakapait. Kay kaninga mga tao, nagdala sa lamparahan, nagdala sa Biblia, gipromote ang kamatuoran. Ingon nato, ma-attract pud sila or makig-ipon pud sila sa mga tao nga nagatuos kamatuoran. Ang problema lamang nga pag-ingon nga wala sila'y lana kay wala nila gitugyan ang ilang kinabuhi ngadto sa paglihok sa balaang espiritu. Kani ang problema mga kaigsuonan. Unsa kahay mga posible nga mga hinungdan ni ini. No, nindot kay nga ato ning diskasan mga kaigsuonan. So unsa may pasabot kanato dire kung samtang ang lana as the oil fuels the lamp, samtang ang balaang espiritu mo'y nagahatag og kahayag sa pulong sa Dios, no? It is the Holy Spirit that gives light to the word of God. Mga kaigsuonan, hinumduman ginato na mao na nga ang unang leksyon nga gihatag kanako sa katong bag-o pa ko nangalagad mga kaigsuonan, naagi nagsulti kanako nga sa dili pa ka magbasa sa balaang kasulatan, pagampo usa sa gahom sa balaang espiritu. Kay nireklamo man ko ato kaniya, ingon pa nako nga nagabasa ko Bible ba, di ko kasabot ngano man eh. Gani gisultian ko niya, kinanglan na siya pagampo, kinanglan na siya paggahom sa balaang espiritu. And nasabtan na ko later that spiritual things are spiritually discerned. That's why kung tawhanon nga kaalam imong gamiton mga kaigsuonan, tingali technically, no, naapog kay masabtan, hermeneutically naagig kay makita nga mga nindot nga mga leksyon mga kaigsuonan, pero without the power of the Holy Spirit, wala ginigahom sa imong kinabuhi, wala ginikahayag mga kaigsuonan. Ang lana ang pinakaimportante sa tanan. Kay ang lamparahan wala siya'y pulos, kung wala siya'y tubil mga kaigsuonan. Magpadayon ta sa versikulo 5. Nag-ingon siya, ang pamanhunon, nalangan, pag-abot, busa, nagduka o nakatulog ang mga dalaga. Sa ato pa ni abot na gid ang gabi mga kaigsuonan. Kay nagduka naman gid sila og nakatulog. So, maingon ka, late at night na gyud wala paghihapon ni abot ang pamanhunon. Tingali ang uban ka nato, no, nakapangutana nga, gipangutanan ako pagsugod Ginoo. Ngano man nga, nadugay man ka, ngano mang nalangan man ka sa imong pagbalik, nganong nag-antos pa man mi, og sama ni ini nga mga pag-antos, dili ba di ay nga, mubalik na ka para nga makapuyo na may ng langit nung puloy-anan? Kaigsuonan ka ba mo, nagtanaw-tanaw ko ba, nag-research ko.
Kung unsa man ang mga leksyon o unsa may ikatabang ni ini kanato samtang gapaabot ta kay usahay no kanabitaw natay gipaabot ni putig dugaya mo abot mga kaigsuonan kasagara ang mahatag kanato is frustration no usay malagot ta mga kaigsuonan usay mainsultuhan ta kay makaingon taon sa maning tawhana wa man ay respeto what ni siya nagunahuna nga nalangan mi diri nagpaabot mi diri na maupay isulti na to say nausik ang akong panahon diri. Pero di ay mga kaigsuonan kaning pagpaabot na to, labi na sa pagpaabot na to sa pagbalik sa Dios. Daghan kay mga benepisyo sa atong kaugalingon kung kabalo lang ta mga kaigsuonan, unsaon na to ang panahon nga gihatag kanato samtang ta nagpaabot. Gani nakita nako no nga sa akong pag-research mo ni nakanindot unsa may mga benepisyo mga kaigsuonan sa mga tumutuo sa Dios samtang gapaabot. Una, building trust. Kana bitaw nga natay mga gipanghanay ng mga plano, natay mga expectations kinabuhi. Pero dili kana siya mga tuman, mga kaigsuonan, according sa atong timeline nga gitanaw, diha mga kaigsuonan ma-develop ang atong pagsalig sa Dios. Diha ma-develop ang atong pagsalig sa mga planos Ginoo sa atong kinabuhi. Ikaduha, no, character development mga kaigsuonan. Mao ginay nakanindot. Mabitaw na siya nga nakoy libro nga gibasa kaniadto. Ingon pa diha, kanabitaw nga, naaka sa meeting, for example, and then, gahulat-hulat kas mga tao, dugay kay mga bot, or tingali, nanakas meeting, panahon sa diskasyon, samtang ka na naminaw dito, naitawo nga nagasulti sa padayag sa mga ideya, pero makaingon ka nga ning ideya, balik-balik, ramaning ning ideya, maingon ka nga, unsa ramang gipon nga ideya, pero, ingon pa sa akong gibasa nga libro, it's an opportunity for you to develop your character of being patient. Yan na bitaw mga kaigsuonan. Kana bang makabalo ka magpaabot mga kaigsuonan? Makakontrol ka sa imong kaugalingon. Nga dili ka ma-override sa imong feelings mga kaigsuonan sa mga negatibo ni mga pagbati. Kung dili makadawat ka og maingon ako nga maturity no sa imong kinaiya. No ikatulo mga kaigsuonan, spiritual discipline. Tinuod ni mga kaigsuonan kay sa ako pang gikaingon, pwede nga ma-override ang ato nga mga pagbati. No nga kung diin matabunan ang mga prinsipyo o mga ayong pamatasan mga kaigsuonan. So madisiplina gyud ta sa espirituhanon natong pagkinabuhi samtang nagapaabot ta. Ingon pa deeper relationship with God that is very understandable mga kaigsuonan. Na samtang ta nagapaabot sa atong Dios, nakatuon ta sa pagampo, nakatuon ta sa pagsalig gadto kaniya, mas nakapaduol ta niya mga kaigsuonan. Samtang nagapaduol iyang pagbalik, nagakaduol pod ang imong pakigrelasyon sa imong Dios. Ikalima mga kaigsuonan, spiritual renewal. I believe on that, no? Kakanang mao to among diskusyon ganina sa leksyon kauban ni Pastor Pamunag ni Pastor Joy Coligado nga kung diin samtang mga kaigsuonan nga gina-plaster sa Ginoo iyang mga plano sa pagluwas kanato, iyap usab nga ginabag-o ang atong kinabuhi nga mahimutang angayan. Mao nang ang story sa Exodus, no? Wala dayon sila diretso mga kaigsuonan gikuha gikan sa Egypt. Wala pud sila diretso gibutang dito sa Kanaan. Adunay proseso nga gihimo ang Dios kay dili lamang ang pagsulbad sa problema ang ginahimo sa Ginoo lang kanato, iya usab ginasulbad atong problema sa atong mga kinaiya sa atong espirituhanon nga mga kaluyahon mga kaigsuonan. Ikauno mingon pa niya dira, preparation for purpose, no? Kung diin masabta nato kadugayan mga kaigsuonan. Unsa man ka importante ning pagpaabot nato mapreparar gid ay taog maayo. Kaya mga panahon nga kung dalion na to mapaspas ang mga sitwasyon mga kaigsuonan usahay dili ta preparados tungkol galingon gani nagingon ang ikaduhang Pedro 3:9 no mahitungod aning maingon ta nga nalangan man tingalang Ginoo naglangan-langan man ingon pa niya ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginahuna-huna sa uban no si Pedro daan nagingon giga ang uban aning una-una ganyang langayan atong Ginoo ingon day niya apan siya nagpailob kaninyo o diha na kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang mga sala. In short mga kaigsuonan, wala na langan ang Dios, siya hinuoy nagapailob kanato mga kaigsuonan. Kay basig dili pagid ta andam. Nganong wa pagid siya nibalik kay gani ingon diha
Gusto sa Dios nga ang tanan unta maghinulsol mga kaigsuonan. Mubiya sa atong mga kasalanan. Kay tingali kung nibalik pang Ginoo kaniadto basig di kita ready mga kaigsuonan. Di kita ready nga mosulod sa langitong puloy-anan. Padayon ta mga kaigsuonan sa Mateo 25, diri na ta sa bersikulo 6 ug 7 nga nag-ingon. Tungang gabi na kadto sa dihang milanog ang usa ka singgit nana. Nangatulog man to sila. So nakamata sila mga kaigsuonan kay aduna may lanog, aduna may milanog nga singgit. Nag-ingon, ani ana ang pamanhunon, dali kamo og sugata siya. Sumala pa diha, nang mata ang tanang dalaga, ug giandam nila ang ilang mga suga. Og diri na mga kaigsuonan, migawas na ang kalahian. Diri pa mga kaigsuonan na klaro. Nganong nabahin to sa duha ka grupo? Kay katong gikan silang pagpangandam, gikan sa ilang pag-abot sa dapi kung asa sila maghulat og nangatulog sila, di pag mo mabaw-an mga kaigsuonan sa kalahian nila. Pero kanina, pagmata nilang tanan, pagpasiga na nila sa mga suga, sumala pa diri, unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon. Hatagi kamig jutay sa inyong lana. Kay hapit na mga palong ang among mga suga. Sunsay na itabo, pangmata. Pagdagkot, di naman musiga tingaling ila. O tingali, pagdagkot nila, tanaw nila, murag gamay ra ni nga lana. Di na ginisya makalahutay. Mapaong ra ginisya kadugayan. Mo na ingon dahil sila. Apat, ingon pa nila sa katong adunay mga balon nga lana, tagaipon me. Apa ng mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana, kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan og pagpalit kamog inyo. So sumala dito mga kaigsuonan, tinuod, no? Kung ilang i-share ang lana mga kaigsuonan, possible nga sa maong nga parade pa, abot og unsa pa kataas, pero ilang estimate mga kaigsuonan, di makaabot kung ila pang i-share ngadto sa uban. Gani nag-ingon ang bersikulo 10, busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila dito, miabot ang pamanhonon. Ang 5 ka dalaga nga nakapangandam, mikuyok, timanin ang pulong nakapangandam mga kaigsuonan, kay mao nay punto ni Ginesos. So ang 5 ka dalaga nga nakapangandam, mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal, og gisirhan ang pultahan diha na mga kaigsuonan. And because we understand that the story or the parable of the 10 virgins, nagahulagway mga kaigsuonan for the coming of Jesus Christ. Ug ang pagsarado sa mao nga pultahan, mausab kato ang pagsarado sa gihatag kanato nga probation sa atong kaluwasan. Nakita na nato ang distinction sa duha ka grupo. Baliko nako, parihas ra sila nga ulay mga kaigsuonan. Di nimo makita ang kalahian, pero diri na di ay ang 5 kay wala man sila nakapangandam sa maong nga lana, wa gyud kalahutay mga kaigsuonan, og nasayod ko nga mauni ang gikakulbaan sa daghan nga tumutuo, sa daghan nga mga Kristiyano, sa daghan nga mga Adventista, nga bisan pagani nga kung muwali ko sa iglesia og mangutana ko, pila kaninyo ang adunay kasiguruhan o nagunahuna nga maluwas gyud sa pagbalik sa Dios, usahay mauwaw magpataas sa kamot, kay adunay kabalaka nga basin dili makalahutay sa mao nga pagpangalagad, ug basig masirhan mga kaigsuonan sa mao nga pultahan. Pero unsay kalahian, no? Ang lana. Unsa man katong lana? Ang balaang espiritu mga kaigsuonan. Sa laktod pa nga istorya, kung gusto ka nga makalahutay ka sa imong pagpangalagad, kung gusto ka nga mahimong madaugon sa imong Kristohanon nga lakaw, aron nga dili mausik ang imong kinabuhi, ang imong pagpangalagad sa Dios, ingon pa sa uban, dili gansi ang imong pagpangalagad, siguraduha nga gigamhan ka sa balaang espiritu mga kaigsuonan. Maudi ay ni ang nagahatag og kalahian. Dili nga makaingon ka nga maingon ka nga will verse was Bible. Of course importante na.
Makaingon ka nga, himasabag Biblia. Of course, importante na. Kay importante nga, doon na tayo lamparahan. Di mo punta kasugakod. O wala tayo dalang lamparahan. Dili kita makasugakod kung wala taga ga dipindis pulong sa Dios mga kaigsuunan. Di kita kalahutay ni ini. Pero bisan pag aduna kay Biblia sa imong kamot, nga gisimbuluhan sa mga lamparahan, wala kani kahayag mga kaigsuunan, ug wala ang balaang espiritu na galihok diya kanimo, kana ang nakahatag sa kalahian. Gani, yielding to the Holy Spirit's power is an individual choice, not something that you can borrow or inherit from others. Diha lang mga kaigsunan nga akong nakita nga dako nga leksyon. Ingon sa mga danghag nga mga babayi, tagai mi og lana. Pero ang akong nakita mga kaigsunan, dili gidi ay pwede nga ipahuwam or igahatag ra sa uban ang mao nga lana kanimo. Imo yung kinaugalingon nga pagpangandam mga kaigsunan ug pagpangayo niini sa Dios. Ang paggahom sa balaang espiritu sa imong kinabuhi, dili ni kay tungod dasig imong pamilya maapil kas kadasig. Dili tungod kay dasig imong iglesia aduna kay kasiguruhan sa imong kaluwasan mga kaigsunan. Kung dili individual nato ni nga ginaludhan, ginapangayo sa Dios, matag karon og unya ato ginang hinumduman mga kaigsunan. Every day ginato ni pangayoon stong Ginoo kay adlaw-adlaw man nagapadayon atong lakaw, Kristohanon nga lakaw mga kaigsuunan. Nag-ingon ang bersikulo 11 ug 12. Unya miabot ang ubang mga dalaga. Mauna to ang mga danghag nga babae nga nipalit sila og oil dito, nibalik na sila, niingon din sila kay sarado naman ang pultahan. Ingon sila, "Sir, pasudla kami." Apa ng pamanhunon nga maong garepresenta kang Jesus Christ, mitubag, wala ako makaila kaninyo. Pagkapait mga kaigsuunan. Mauni ang usa sa pinakasakit nga madunggan sa Kristo, sa usa ka Kristiyano, sa isa ka Kristohanon, nga wala nakaila ang Dios kanato. Og maka-question ta mga kaigsuunan, nganong ing ana man ang pinulungan sa Ginoo nga wala siya nakaila kanato. Wala ba dahil siya nasayod sa atong pagpaningkamot? Wala ba dahil siya nakita sa mga panahon nga matinud-anon tangadto kaniya? Wala dahil niya nakita ang atong mga sakripisyo para sa iya nga buhat? No? Naingon siya mga kaigsunan sa versikulo 13. O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa, pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Nakita nato ng mga kaigsunan ang dako nga warning sa Ginoo kanato. Wa gid ta na sayod kung unsa na nga adlaw o takna ang iyang pagbalik mga kaigsuunan. So it could be any day. Pwede nga karong takna samtang gawali ko. Pwede unyang gabi mga kaigsuunan, alas 12 ba sa gabi, tingali ugma sa kadlawon, tingali sunod adlaw sunod semana, naanad ra man gud ta kanunay everyday gapadayon ta nga maura gihapon ang atong sitwasyon. Naanad na ta niini nga sitwasyon. Ug usahay madala na ta or maingon nato mga kaigsunan nga nabutahan na ta or naanad na ta kana lang tingali. Naanad ta sa atong adlaw-adlaw nga sitwasyon ug usahay makalimot ta nga any day and any time pwede nga mobalik na ang Ginoo mga kaigsuunan. Pare-parihas sa nanggiingon niya, wala ako nakaila kaninyo na hinumduman ginako Mateo 7, versikulo 21-23 mga kaigsuunan nga nag-ingon. Dili ang tanan nga magtawag ka na kung Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga atuas sa langit. Gani shout out sa mga taga-barangay Consuelo dito sa Siargao kay kani nga teksto mga kaigsuunan gibalik-balik na ko ni siya og pahinumdum ngadto kanila sa panahon sa wali nato atong niaging semana nga ako gyud kanunay gigiingon nga nag-ingon si Hesus dili ang tanan giingon Ginoo Ginoo sa ato pa dili ang tanan nga nagaampog galitok sa ngalan sa Ginoo nagasimba nagalitok sa ngalan sa Ginoo nagawali galitok sa pangalan sa Ginoo nga dunay kasiguruhan nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kay nganuman sa bakba ra na mga kaigsuunan. You only talk the talk pero ang gusto sa Ginoo is we walk the walk. Kaingon pa niya, ang nagtuman lamang sa kabubuton sa akong amahan nga atuas sa langit. Gipasabot ka nato that it's not only by mere speaking His name,
But it's all about being obedient, practicing, himuong lifestyle, ang kabubuton sa Dios ug unsa maning kabubuton. Of course, ang iyang mga kasuguan kanato mga kaigsunan. Nagpadayon siya. Ni adtong adlaw daghan unya ang muingon kanako. Mao na ni. Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Nang hingilin sa mga yawa o naghimog daghang mga milagro, pinaagi sa imong ngalan, pagkanindot ani mga kaigsoon. Kani nga mga kanong i-report pa. Grabe kanindot nga report mga kaigsoon. Dili takapildi aning kadasigon ani nila ba kaning nakipulong sa Ginoo nga pala Ginoo dili ba nga nagsangyaw man mi sa mensahe sa Dios mo nang dili kita makaingon na to magkumpiyansa nga kita magwawali daghan na kitag nawalihan daghan na kitag nadalas ti ilan sa Ginoo daghan na pabautismuhan kaingon sa tong kagalegon nga aduna nagikoy assurance di man ticket mga kaigsuonan palangit. O moingon ta nga, dili lang magwawali, kuyaw pag hindi kay, nang hingilin pag yun og yawa, mga kaigsuunan, makalilisang na gini. No? Pila ka nato ang nakaagi nga kundi na tunay giyawaan atong giampuan og nihawa ang yawa tungod kay sa gahom sa atong pagampo. Og ingon pa diri daghang mga bilagro pag yun ang ilang nakasinatian mga kaigsuon tungod sa ngalan sa Dios. Kuyaw na ni nga pagtuo mga kaigsuon, bisag akos kung kugali, di ko makarelate ni ini. Grabe nga kadasigon mga kaigsuunan. Pero ang tubag hapon sa Ginoo sa bersikulo 23, apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo pagkapait mga kaigsuunan. Maingon ang Dios nga wala ko nakaila diha kaninyo. Dili pasabot nga wala ta nakaila sa Dios. Dili pasabot nga wala ta kasabot sa iyang pulong sa atong pagbasa ngadto sa Biblia. Dili pasabot nga dili ta kabalo mo saysay sa mga teolohiya o sa mga doktrina mga kaigsuunan. Pero ang gusto di ay sa Dios kanato pag ingon niya wala ko nakaila kaninyo. Ang gusto niya nga kahibalo nato kaniya relational mga kaigsuunan. Aduna tay lawom nga pagkigrelasyon ngadto sa ato nga Dios. So bisan pag naka-experience kadaghang mga mirakulos kinabuhi. Bisan pa nakahingilin ka og yawa. Bisan pa og dako na mong gisakripisyo alang sa buhat sa Dios. Pero kung wala kay hugot nga pakigrelasyon sa Ginoo mga kaigsuunan, makaingon ang Ginoo, wala ko nakaila kaninyo. O kaning, I don't know you. It's not about intellectual knowledge. It's not about the knowledge of the Bible alone. Knowledge about God. Ang gipasabot, relational knowledge. Adunay pakigrelasyon ngadto sa Ginoo. Ing anak kaimportante mga kaigsuunan. Nga atong masabtan, nga labaw sa tanan gidi ay, nga atong hunaon sa kanunay, kanibang personal nato, nga pakigsuod ngadto sa Dios. Dili lang diri mga kaigsuunan nga dula tay kahibalo, mahitungod sa Ginoo kundili nga aduna tay pakigrelasyon ngadto sa Ginoo maoy pinakaimportante sa tanan ug kanunay nako ning pahinumdom sa akong kaugalingon nga basin sa akong pagkapastor basin sa akong kabisi sa pagbuhat sa bulaton sa Dios maoy nooy hinungdan nga magkaluya ko mga kaigsunan sa akong pagpangalagad kaniya maoy nooy hinungdan nga mapalayo ko kaniya kay basin sa akong pagbisi-bisi ug ang akong asawa makatestimonya gid ani sa akong kabisi nga usahay mo'y hinungdan mga kaigsunan nga dili nako makahimo sa personal nako nga meditation ngadto sa Dios bisan pagani sa pagampo kay kani nga mga butang ang mga pamaagi nga masuod ngadto sa atong Ginoo dili lamang ang pagbuhat sa iyang buluhaton basin sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios nalayo hinuon ta sa Dios mga kaigsuunan gani padayon ta may mga tawo mga kaigsuunan nga mo panik mahadlok kung adunay mga panghitabo sa kalibutan. Mauni ang akong gidiscuss kagabi mga kaigsuunan. O kabalo ba mo nga adunay dako nga leksyon nga atong masabtan nga kinahanglan nato masabtan mga kaigsuunan mahitungod atong pagpangalagad karon. Nga ano koy dako nga pangutana diri pangutana sa tanan. So, what is a life that is empowered by the Holy Spirit? Unsa man nga klases kinabuhi mga kaigsunan nga makaingon ka gigamhan gini sa balaang espiritu. Unsa man na nga klase sa kinabuhi nga makaingon gid ka nga kani
tinud-anay gini nga nangalagad sa Dios. Dili lang ni siya putli mga kaigsuonan, kun dili ginamhan gyud sa balang espiritu kay gibalik-balik man ako pag-ingon usay dili ni gid nimo ma-distinguish mga kaigsuonan, no? What I understand is kung gigamhan ka sa balang espiritu mga kaigsuonan, aduna po'y bunga sa balaang espiritu sa imong kinabuhi. Nga mao ang gisulti sa Galacia Kapitulo 5, versikulo 22 o 23 nga nag-ingon. But the fruit of the Spirit is, memorize na ito love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control. Against such thing, there is no law. So tanawan ninyo mga kaigsunan sa ning fruit of the Spirit, no, tanawan ninyo, naay gugma, naay kalipay, naay kalinaw, naay pagpailob, naay pagkabuutan, no, naay pagkamaayo, naay pagkamatinud-ano, naay pagkalumo mga kaigsuunan, o dunay pagpugong sa kaugalingon. No, kanunay ginako ni mga kaigsuunan, gina-reminds kong kaugalingon, o ginasulti na ako sa akong mga wali. Pag abot gani sa paggahom sa balang espiritu sa atong kinabuhi, mabaw-an ra na nimo kung naa ang bunga sa balang espiritu. Ako kanunay naghangyo sa Dios kay kabalo ko mga kaigsuunan nga kulang kayo ko ani. Kung makita na gani akong kaugalingon nga dili na mahigugmaon, wala ko'y kalipay, wala na ko'y kalinaw, nasayod ko mga kaigsuunan nga akong gikinahanglan ang gahom sa balang espiritu sa akong kinabuhi. Kay nga naman mailhanta mga kaigsuunan sa atong kasuod sa Dios. Dili lamang sa mga butang nga kung diin makapabilib sa tao nga makita ta nga mga reliyoso, makita ta nga dasig sa pagpangalagad kay muwali ta, muawit ta, kusog kay ta mo himo og medical mission ug unsa baka mga kaigsunan. Kana bang externally makita ta sa mga tao nga perting dasigan ning tawhana. Pero dili kana mga kaigsuunan, dili lamang kana ang gapasayod sa tao nga aduna tay pakigrelasyon sa Dios kay katong mga butang akong gisulti mahimo man gihapon to sa ubang mga tao nga dili ginamhan sa balang espiritu. Kamo man tingali makanotice nga naman gani mga tao mga kaigsunan nga maayo kay muwali mga kaigsunan pero gigamit ang walis pagpangilad sa mga tao para sa pagpangwartas mga tao. Mga tao pud mobili mo amin mo pakpak mga kaigsunan pero di ay luyo ni adto nga mga hulagway, the facades nga gipakita, wala di ay gagahom ang balang espiritu mga kaigsuunan. Mabitaw na siya nga, nakoy mga ginapang post, bitaw sa Facebook, mga videos, mga kaigsuunan nga, tuo ko makapadasig ito sa uban. Pero dili gikalikayan nga, dunay mga tao sa laing sikta mga kaigsuunan nga, mag-message sa ako personally, makigdebate sa ako mga kaigsuunan, mahitungod sa Biblia o mahitungod sa history. Yan bitaw makaingon sa one time no, bisan karong adlaw na nag-message sa ako makaigsunan kay gusto gid sa nga makiglantugi sa ako. Ang ako ra gyud giingon sa iya mga kaigsuunan, ingon ako basaha lang gini ikaduhang Timoteo, ingon ako sa iya nga nag-ingon didto nga kung mahimo dili ta makiglalis og tawo. Kana bitong dili ta aning mga senseless nga mga quarrel. Ingon pa nako, may importante si Pablo ra bagid ang nagtambag kanato ani. Ingon pa nako kay kabalo mo ang importante ingon pa nako kung tinuod nga gigamhan tas balang espiritu, dili ta manginsulto. Dili ta mangdaot sa laing tao. Ingon ako kung tinuod ta sa atong pagpangalagad, magamhan unta tas balang espiritu manggawas kani nga mga bunga. Ako na lang siya giingnan kadugay akong gireply na ko ana magikoy panahon aning magsige kani makiglalis og tawo sa mga ingani nga mga sama niini nga mga topiko ingon pa nako kung asa ka maduol sa Ginoo masuod sa Ginoo asa ka malig-on sa imong pagpangalagad diha lang ka pagpadayon pero giingnan ako sa murag tiguang naman to sa giingnan ako sa mga kaigsunan pero kung tambag nimo and ako undangin ni nga kaning mga pamaaging sige kag pakiglalis og tawo kay kalinaw ana. Iyon ako, mag-focus ka nga sa imong pagbasa sa pulong sa Dios, maduol ka sa Ginoo. Sa akong panggiingon kagabi ayaw pagbasa og Biblia para gamiton ra nimo ipuspos sa laing tao. Para ipasayod sa uban nga mas bright ka. Kanang mubasa ta sa Biblia, aron nga madawatan nato ang bunga sa balang espiritu nga makaingon ko mga kaigsuunan. Kung tinuod ta nga Kristiyano, you will be known more as a Christian by the fruit of the Spirit and less by the gift of the Spirit. Dili ta makaingon nga mailhan gid ta nga mga
tinuod ta nga Kristohanon, tinuod ta nga Adventista, tungod kay maayo lang ta mo kanta. Kadaghan mga tao kabalo mo kanta, mga kaigsunan. Tungod kay maayo ta muwali, kadaghan nga maayo muwali. It's not the gift of the Spirit that will tell people nga duol ta sa Ginoo, nga naang gahom sa balang espiritu. Mabawan ta nga naang gahom sa balang espiritu kanato kung adunay bunga, mga kaigsuunan. Mahigugmaon ka, puno ka sa kalipay, gahatag kag kalinaw sa taos mong palibot, dili nga ikaw hinungdan sa kagubot, mga kaigsuunan. Unsa pa dito, aduna kay pagpailog, dili kang initon kay kag ulo, mga kaigsuunan. Insure kung atong tanawon, mga kaigsuunan, mailhan ta nga mga tinuod nga mga katawhan sa Dios, pinaagi sa atong kinaiya, sa atong pagkabuutan, sa atong pagkamatinabangon sa uban. Gani ang katapusan nitong bunga kikisulti, adunay self-control, pagpugong sa kaugalingon, pagkanindot, mga kaigsuunan. So dili lang kay tungod nga puno taggasa, puno tagtalento, makaingon gid ta nga gigamhan gid sa balaang espiritu. Mailhan nimo nga nagalihok ang balaang espiritu tungod sa kinaiya sa tawo, mga kaigsuunan. Gani ako ba itong gipakita nga picture ganina nga adunay gapanik nga mga tao. Kay ngano man, mga kaigsuunan, makaingon gid ko nga naay mga tao ba nga ang pagpangalagad usahay kay nagadepende ra bitaw sa pagbalik sa Dios. That's why naminaw ko sa usa ka magwawaling nga nag-ingon, it's very dangerous if our faith and our faithfulness is based solely on the second coming of Jesus Christ. Ingon pa niya, delikado kung ang ato nga pagpangalagad is gadipindi ra gyud kanunay sa pagbalik sa Dios. Uban makapangutanon anong ingana nga ang ato ra bang paglaom sa pagbalik sa Dios ang gipasabot sa mao nga magsusulti kay usahay naay mga tawo nga ginabantayan ra bitaw ang nagakahitabo sa kalibutan o sa mga kapanahunan. Kung gitanaw nila nga, murag hapit naman mo balik ang Ginoo, aduna na may linog, aduna na may gira, aduna na may COVID, aduna na po'y mga monkeypox, magsugod na gani ni nga mga kabalaka, diha pa mo balik sa Ginoo, diha pa magmay ng puon, diha pa magseryoso sa pagsimba o sa pagpangalagad. Pero ganig hayahay, haruhay ang kinabuhi. Linaw ang panahon, murapod og nagkakalma ang pagpangalagad sa Dios, nawala ang kainiton, mga kaigsunan. Mao na nga giingon dito, dili lang kay tungod sa signs of the times or dili lang tungod sa pagbalik sa Dios nga diha gadepende kanunay imong kadasigon, ang imong kalig-on sa pagpangalagad, kundi adlaw-adlaw nimo nga eksperyensya ni, mga kaigsunan. Mao pag-ingon sa Ginoo, pagbantay gid mo, pag-andam gid mo kay bisag unsa nga takna, no? Bisag unsa nga adlaw posible mo abot ang Dios, wa gay na sayod kun sa ning adlaw. Pagkaanindot, mga kaigsunan, nga pagdisenyo sa Dios, gusto ni nga adlaw-adlaw ta naandam, mga kaigsunan. Mao bitang wa gini gisulti kung kanus sa mobalik, kay kung makabalo man gud ta, kabalo naman kas tao. Og nasayod ta nga sa 2027 pa mobalik ang Dios, mukalma man gid ta hangtod 2026. Dito raman ta magsineryoso og hapit na 2027. Kabalo na gidaan ang Ginoo sa tong kinaiya. Ang pagka-procrastinator nato, dili lamang sa tong trabaho pag-eskwela, pati sa tong pagpangalagad. Pero kay ingon niya, wa ra ba mo kabalo, mura ra ba di kawatan nga moabot nga dili mo anunsyo. Do nga dunay mga signs nga gihatag ang Dios, pero walay exact nga time, mga kaigsuunan. Kaya ang gusto niya kanato, maandam ta bisag unsa nga adlaw, mga kaigsuunan. Og ang makatabang nato sa pagpangandam, ang gahom sa balang espiritu sa atong kinabuhi. Sa ato pa, dili ta magbinuutan lamang kay nakita natong hapit na mubalik ang Ginoo. Kung dili adlaw-adlaw gyud ta nga gatinarong sa atong pagpangalagad, mga kaigsuunan. Tungod kay anytime mubalik ang atong Dios. Og kinsa may nabulahan niini, kita rapod, mga kaigsuunan. Samtang ta nagapaabot na bag-o ang atong kinabuhi. Mo nang pinakaimportante sa tanan. So what is the fuel of life? It's the Holy Spirit, mga kaigsuunan. Ug mauni ang makatabang kanato nga makalahutay ta sa atong pagpangalagad. Ug igahatag nako nga kasiguruhan, mga kaigsuunan kaninyo. Kay gihatag nako ni kasiguruhan sa kong kaugalingon. Nga maghuna-huna ko niini. Mahimo gyud kong malampuson niini. Taliwala sa atong mga kaluyahon. Taliwala, mga kaigsuunan, sa mga pagsulay nga itong ginaatubang. Taliwala sa kasamok sa kalibutan. Aduna gitay kasiguruhan. As long
nga atong pangayuon ang gahom sa balang espiritu, makalahutay kita mga kaigsunan. Makalahutay kita niini. Ayaw kawala og paglaom igsoon magamputa. Mahigugmaon namong Dios. Salamat nga karong kagab-ihon ikaw nagpahinumdum ka namo. Nga aduna kami paglaom sa among lakaw Kristohanon. Tinuod na ningkamot kami nga magamit namo ang lamparahan sa kinabuhi nga mao ang Biblia. Apan salamat sa pagpahinumdom. Ang balaang espiritu lamang ang makahatag kahayag niini. Hinungdan nga makita namo ang among dala. Makita namo unsay makapapandol ka namo ug among malikayan. Makita usab namo ang uban nga nasa daplin sa dalan nga nanginanglan og tabak. Amo usab sila nga maaga ka amahan. Kani nga suga nga among ginadala karon nga ang imong mga pulong gamita kani amahan dili lamang sa pagtultol sa sakto nga dalan. Gamita usab kani aron daghan pang mga tawo ang ma-attract niini nga kahayag ug magpadayon usab sila sa ilang lakaw sa kinabuhi. Salamat amahan. Niini nga paglaom imong gihatag kanamo. Among gitugyan ang tanan diha kanimo sa paggahom sa balaang espiritu. Kay maulam ang kani among kasiguruhan. Sa ngalan ni Jesus nga among personal nga manluluwas. Amen.